Mapalit na sa mga pinili nga mga mulupyo sa Islet Barangay sa Dakbayan sa Lapu-Lapu ang tag 20 pesos nga kinilong bugas sa Food Terminal Incorporated. Samtang tinguha sa kagamahanan sa Dakbayan nga makapalit usab ang ubang mga mulupyo sa baratong bugas. Si Luan Mirandina sa report. Ang sports complex sa Isla sa Panganan ang nagsilbing venue sa pagpamaligya sa tag 20 pesos matag kilong bugas karong adlaw alang sa vulnerable sector nga mga taga-Isla sa Panganan ug Kauhagan. 28 ka sakong bugas ang gitagana alang sa 139 ka mga senior citizens, PWD, solo parents ug 4-piece member sa Isla sa Kauhagan. Samtang 88 ka mga sakong bugas ang gigahin usab alang sa 438 ka mga sakop sa vulnerable sector sa Isla sa Panganan. Matag usa kanila tugutang makapalit og tag 10 ka kilong bugas. Una nang nahatdan sa Lapu-Lapu City LGU sa tag 20 pesos matag kilong bugas kagahapon gikan sa Food Terminal Inc. ang 429 ka mga senior citizens, PWD, solo parents o 4-piece member sa Isla sa Kaubian. Ang Isla sa Kaubian ang labing layong islet sa Lapu-Lapu City. Unahon ni nato sila barangay ni nato ang sa islets kay lisod man nga sila mo ay parion nga atong paplitihon. So gusto ni Mayor nga kita na ang muadto didto. Mato ni Konsehal Annabeth Quizon, Chair sa Committee on Social Services, nga human sa tulo ka gagmayng isla, balik na usab sila ngadto sa Olango Island ug dayon sa mainland Lapu-Lapu. Ika na po kaadlaw na karon nga adunay tag 20 pesos matag kilong bugas nga mapalit ang pipila ka mga sektor sa Lapu-Lapu City gikan sa Food Terminal Inc. Samtang gipahibaw ni Quizon nga hayan dili na lang unya limitado sa pipila ka sektor ang tag 20 pesos matag kilong bugas. Kay mopalit ang Lapu-Lapu City Government sa Food Terminal Inc. og bugas aron makabaligya usab kini og baratong bugas. 3 million pesos ang gigahin sa Lapu-Lapu City Government gikan sa 10 million pesos nga food security program aron ipamalit og 3,000 ka sakong bugas. Kay i-roll man ni siya, kay city naman ni ang funding ani. So what agyud tay putol. So mahurot ang kaning atong 3,000, we will procure another 3,000 etc. para ang tanan gyud ang atong cater sa Lapu-Lapu. Sa covered court 1 unya kini ibaligya apan hapsayon pa usab sa LGU ang proseso lakip na ang seguridad sa dapit. Kanus usab kaha makapalit sa tag 20 pesos matag kilong bugas ang mga yanong upunganon apan wa malakip sa sektor sa senior citizens, PWD, solo parents ug 4-piece member? As of now, napa sa back ang atong papeles, no? So naghuwat rata sa katong mga requirements nga kanang gipangayo sa FTI kay para mahatag na nila ang bugas nga 3,000 atong gi-procure. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirandina, Balitang Bisda.